nga tungtanan usa ka pribilehiyo na sad nga kita ania sa pagdayeg pagsimba sa atong buhi ni Dios o karon sa pagpamalanggong sa pulong niya. So padayon gihapon ang atong pagtuon sa atoang topic, the six sins part 2. So and padayon ni sumpay gihapon ni siya sa atoang nisgutan pagniagi nga Domingo, that you have the faith of God. Naani mo ang pagtuo sa Dios. Dili nga ikaw ang dunay pagtuo sa Dios, imong kaugalingon nga pagtuo, apan naani mo ang pagtuo sa Dios. So karon ako ning tan-awon, but before that mag kwanta ka diyon, mag review ta ka diyon. Atong gisgutan pag-iagi nga Domingo that about the biblical description to the unsaved. Ang description sa Biblia sa mga tao nga wala pa naluwas, sa mga tao nga wala pa nakabaton o kinabuhing walay katapusan. Una, that they are spiritually dead, that they are lost, that we were once blind. Dito ba na sa itong kanta? I once was blind, but now I see. Tungod kay ang pinunan ay buta yun na. Di yun na kung makita ang kamatuuran. We were darkened, gingit-gitan taan, bisan paog, dayang, bisan paog, klaro kayo, apan di na ito masabtan tungod kay we are spiritually incomprehensive. Di na ito masabtan, di na ito mag-grasp ang iyahang gibuhat dito sa cross of Calvary. Bisan pa o nagpakamatay na siya, makita lang yan kung nagpamahagi. Nga itong luwas na itong kagalingon, tungod kay we are incomprehensive, di na itong masabtan. Tungod kay according to us, that is foolishness, that is fully, buang-buang ka na nga, alam na ito, buang-buang kini nga pagtulunan. Apan, tungod kay nasabtan na nato, tungod kay ang pagtuo ani anak nato. So, di na ta incomprehensive. Ang balang espiritu nga ani anak nato, boy, nagtunlok sa kamatuuran, mahitungod sa Diyos. Musa, di na ta incomprehensive. We are now comprehensive. Makasabot na ta. Masabtan na nato. O ato sa gisgutan pag-aagi nga Domingo about the pattern of salvation. God's salvation. Atong klaruhon. About the pattern of God's salvation. Kaya naman, may kaluwasan ni ako, kita, natay kagalingon. Sa una nga pamuna-una, may tungkol sa kaluwasan. And even ang atong mga kagalingon ng mga pundok, kung di kita, aduna sa tayo kagalingon ng pattern sa kaluwasan. That's why, we should make it clear that it should be God's pattern of salvation. Pattern sa Diyos sa kaluwasan. Huwag ako nang ikuha sa Romans chapter 10. God sent a preacher. Moni siya ang pattern sa Diyos sa kaluwasan, that God sends a preacher. Preacher preaches the word. You hear the word. You receive faith from the word. You call on the Lord and then you are saved. So, what is a pattern sa Diyos sa kaluwasan? So, dili ni siya sa Christian gospel nga pattern, but ato nin, we took it from the Word of God. So, pwede nin ninyo balikan Romans chapter 10. O, pwede sa ninyo balikan ang ato ang pagtuon ni nina sa atong YouTube na channel. Now, with all this truth about the human status, the state of human, the fallen condition of man, di yun makahimo ang tao sa pagtuo, sa pagduol, sa pagsalig sa Diyos. Di ba mo na itong isgutan? And even, we concluded last Sunday that the entire process of salvation is solely initiated and carried out by God. Moni siya ato ang
panapos pag-aagi nga Domingo. O karon, even faith to believe the gospel is a gift. Bisan ang pagtuo sa maayong balita, gasa kini sa Diyos. The faith to believe the gospel is a gift. Now, we need to understand that we were not born with the ability to believe. Wala ta na tao na adunay abilidad sa pagtuo nga subay sa pulong sa Ginoo. Taruhonin nato, pag ang atong kinaiya mahitungod sa pagtuo, is kanyang kinaiya na to see is to believe. Ngunit ang kinaiya sa tao, bili ni siya iya sa Diyos. Busa, dili ni natural na to. Kanyang pagtuo, dili. Kaya naman, ang kahulugan sa pagtuo, nagtuo ta sa mga butang na walang na makita. Nagtuo ta sa mga butang na gilauman pa lang na to. Busa, dili natural na to. Pagkatao na to, dili yung natural na to ang matinuuhon. Bisan ganing katong mga disipulo niya ni Jesus nga iyang kuyog sa iyang pagpangalagad, sa iyang ministry, nagduha-duha pa ganing ni Jesus. Busa, dili gayud nato kiniya. Dili gayud nato nature ang pagtuo. Busa, ingon ni Tomas, mutuo lang ko nga nabanhaw si Kristo kung mahawiran nako ang mga samad niya. Di ba? What was about the nature nato ang pagtuo? Ang ato ang nature mahitungo sa pagtuo is this, to see is to believe. Apan, kung sa may ato ang mga niani nga pagtuon sa pagtuo, faith is being sure of the things hoped for and being certain to the things that are not seen. Imagine, that is faith. Bisag wala nato nakita, apan, dili ka na ato nga, dili nato kinaiya, busa, gihatan kini sa Diyos kanato. Ang pagtuo gihatan sa Diyos. Kaya dili man ni nato mahimo. Kaya ang ato ang tinuod nga kinaiya. Ay harata, matod pa sa Sugya. Ay harata mo ito, bakwa, o bakita na ko. Di ba? O, pagkitasa ko, bakwa, kita mo ito, may karatel dagan. O, maghisgot mo tayong negosyo? Ay, di ko mutuan ang imong negosyo. Mutuor ko ang imong negosyo. Namatay sa kiyanan. Di ba? This is our nature. Mauni ang atong kinaiya. Nga, to see is to believe. Apan, ang pagtuo nga makaluwas ka nato, dili, ni maong pagtuo. Ang pagtuo nga nituo bisan wala nato makita. Ang pagtuo nga naglaom sa mga butang nga umalabot pa lamang. Kita taglangit. Kita nagsiga-siga nga dalan nga mulawan wala. Ug mo kini ang pagtuo, o kini nga pagtuo iya kini sa Dios. Atong tanawon Ephesians 2:8-9. Dingon ang pulong sa Dios. Actually, bisan galing siguro, halos kita tanan na kamemorize galing ni nga versikulo. This is one of the most common used verse. Ephesians 2:8-9. Dingon siya, "For it is by grace you have been saved through faith. Tungod sa pagtuo, naluwas ka mo, pinaagi, at tungod sa grasya, naluwas ka mo, pinaagi sa pagtuo." Mauni siya sa Bisaya, "Dili kini inyuha, dili kini gikan ninyo." Klaro mong gayo, "Dili kini gikan sa inyong kaugalingon." Actually, ginadibatihan, ginaistoryahan kini sa mga teologian kung gikan bagyog kini sa Diyos kini pagtuo. Kaya if you look at the gender of this words, kanyang grace and faith, this is feminine. Feminine yung gender. But if you look at this, the word this here is neuter na. Nahimo ng neuter. So,
They are thinking that this is not about grace and faith. The feminine and gender. Dayon pag-abot sa pag-ingon niya, this is not of yourselves. Nahimu ng neuter. So, uy, dinig mo yung gihisgutan niya pag-ingon niya, this is not yourselves. This is not referring to the grace and this is not referring to faith. Og naingon sila nga this refers to the whole process of salvation. Nasamot. Kay kung naghisgot kini, mahitungod sa whole process of salvation, buot masamot, lakip ang pagtuo ni ini, dili imuha. Dili akuha, dili atuha, busa kini, gasa sa Diyos. So klaro, if this is not of ourselves, kang kinsa man. Panahon ko rin ito man, masigyahan eh. Kang kinsa man ang pagtuo nga naani mo karon. If then, this is not of ourselves, let us quite assume that this refers to the whole process of salvation. If that is not of ourselves, if the whole process of salvation is not of ourselves, then that includes grace of God and the faith of God. And this is not ours. Di yun niya ito. Muna akong ingon kagaha, pag naging Domingo nga, usahay, believe ra kaayo ta sa akong ang believe. Believe ra kaayo ta sa akong kagalingon. Atong sayon nga dili gyud nato kinaiya ang pagtuo sa mga butang nga wala nato makita. Busa ang Dios gihatag kini kanato. Dugang pa nga atong mga sayon nga ang nagtawag sa Dios naluwas, Romans chapter 10 verse 13. Nga si bisan kinsa nga nagtawag sa ngalan sa Diyos, maluwas. But if you look at here, in Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, at laing nga translation, giklaro ni the Living Bible, nabali. The Living Bible, ni Jose, because of his kindness, laing nga translation sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, giklaro ra niya. Because of His kindness, you have been saved through trusting Christ. And even trusting is not of yourselves. It too is a gift from God. Salvation is not a reward for the good we have done. So none of us can take any credit for it. So iyan iklaro. Sa nabalini siya, kana ka translation, the Living Bible na siya. So, aside ana, atong nasabtan nga kung kinsa tong nagtawag sa ngalan sa Dios maluwas, di ba? Pero bisan pa ang pagtawag sa ngalan sa Dios, iyaha kini buhat. Buhat kini sa Dios. We look at Acts chapter 16 verse 14, ningon sa dere. One of those listening was a woman from the city of Thyatira named Lydia. So, adunay naminaw nga babae gingan ng Lydia, a dealer in purple cloth. So basically siguro kini siya partner ni sa negosyo ni Pablo, kay ang negosyo man ni Pablo paghimo og tent. So base og iyang ni partner dito, siguro siya ni palit og mga tela and gihimo man ni Pablo og oportunidad nga bisan asa siya makahimo yun siya sa pag ministeryo, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So dire nahimo nga nasangyawan isa sa tigpamati kini mao si Lydia. Unya matod pa dire, she was a worshipper of God. The Lord opened her heart to respond to Paul's message. Klaro, ang Dios nag-apply sa iyang kasing-kasing aron sa pag-respond sa message ni Pablo nga dunia. Klaro kayo ang pulong sa Ginoo. Dili kita mo'y nag-apply sa akong kasing-kasing. Kay tinud-anay, we were hardened. Our hearts are darkened, hardened.
gahi kayo tagkasing-kasing, tigaan kayo tagkasing-kasing. Busa ang makahimo lang sa pag-abminini ang Diyos. O tanaw niyo, the Lord opened her heart to respond to Paul's message. Ang tinunan ay dili kita ang minuon, dili kita ang ni abli sa kong kasing-kasing. And even kung maghulat ang Diyos nga ablihan na to atong kasing-kasing, pwede lang maghulat ang Diyos. Kay dili yun mahitabo nga mudungol kita, pinasikan lang sa ako ang kaugalingon nga kamugupon. That's why, if you look at atong balingon niyo verse pag niagi nga Sunday, that's why Jesus really came. Si Jesus yun maoy ni Anhi sa kalibutan. Dili nga kita maoy nangita sa Diyos. Dili nga kita maoy nag-abli sa itong salamutan, nasaptan nato sa itong kagalingon nga pagbuo. Kundi siya mismo mao ang anhi aron sa pagpangita o pagluwas. Si kinsa kung iyahang ipangita o giluwas, katong nangawala. It's not God that is lost. Dili ang Diyos mao ang nawala. Kita ang nawala, musa kita ang ipangita. Kuya, okay, no, kita ang nawala, o niya kita yung ipangita. Dili na mahita mo. God initiates the process of seeking and saving the lost. Dili yung kita ang mo'y na-initiate. Dili kita mo'y nibuhat una. And even wala yung tayo nibuhat mahitungod sa kaluwasan ng isang damay. So, kung manguwatsan ang Diyos sa tao aron maluwas sila, dili ni makita mo. Considering, again, the fallen condition of man, dili yun ni makita mo. Busa, ingon ang John chapter 6 verse 44. No one can come to me unless the Father who sent me draws them, and I will raise them up at the last day. Our approach to the Lord Jesus is the work of God. Ang pagduol nato sa Diyos. Kanang pagduol nato, dili kini atong buhat ganang gihapon. If you look at the verse, walay maka-anhi ka nato gawas kung ang amahan magpadala. Nga nagpadala ka nato, magpaduol ninyo dire ka nato. Klaro kayo ang pulong sa Diyos. No one can come to me unless the Father who sent me draws them. Bisan ganit ang pagduol nato sa Diyos, iya kinimbuhat. It is God that draws us to Jesus. So, even our approach, it is God's work. Ginungagan niya sa John 6:65. He went on to say, this is why I told you, no one can come to me unless the Father has enabled them. Klaro kayo ang pulong sa Diyos, no? Walay makanoon ka nato gawas kung ang Diyos nag-enable kanila. Our salvation is absolutely guaranteed because it is initiated by God. Imagine, kung nakabase kini sa kamubukon sa tao, kung nakabase kini sa decision sa tao ang kaluwasan, pwede nga maluwas na karon o makdili na sad. Kaya ang kamubukon sa tao, usap-usap. Ang decision sa tao, usap-usap. Apang tungod kay it is initiated by God, then salvation is absolutely
guaranteed. It is secured. This is the good thing, that the truth about faith that is from God. If faith is really from God, then we are sure of our salvation. Tungod kay ang Diyos dili mausab, tungod kung unsa iyang decision karon, mausab kana ang iyang decision ugma ug sa mga umaabot pa nga panahon. Busa kung giluwas kaniya karon, giluwas usab kaniya ugma ugon. Dili mausab. Our salvation is absolutely secure tungod kay ang Diyos mo ay nag-initiate na ini. Dili kita ang nagsugod o wala kita'y parte ni ini. And the good thing about this is that dili lang na gisugdan kini sa Diyos apan iya usab kini tapuson. Ningon siya sa Philippians chapter 1 verse 6. Being confident of this, that He who began a good work in you. Oh, Marisia. He who began, referring to God. Mao'y nagsugod sa maayong buhat. Unsa karon yung buhaton? Will carry it on to completion until the day of Jesus Christ. Christ Jesus. So klaro kayo ang pulong sa Diyos, upon lang nakalindot, nga dili nang maayo ang Diyos sa sinugdanan, apan maayo ang Diyos karon ug hangtod sa kahanturan. He will complete it until the day of Christ Jesus. Buot pasabot, ang kaluwasan nga gisugdan sa Diyos dili nato, tapuson ni niya hangtod sa iyang pagbalik. Buot pasabot, wala gyud tay parte sa kaluwasan. The entire process of salvation is initiated and carried out by God. Wala gyud tay part, bisag gamay. If you look at this verse, He who began a good work in you will carry it on to completion. Wala tay parte. Pag niagi nato ng mga katunluanan sa wala ni nato nasabtan, nagtuota nga ang sanctification stage of our salvation is our part. Pumanaman ang Diyos sa pagluwas nato, ato anasang parte ang atong buhaton may tungod sa kaluwasan. You look at this verse, wala, bisan galing ang sanctification stage is of God. It is God that will complete it. Dili kita. Kaya kung basihan nato ang atong kapasidad, kaya kung basihan nato ang atong abilidad mahitungod sa kaluwasan, pwede nga maluwas na karon. Imperno na punta ugma. Kunya, sunod na punta ugma, luwas na punta. Kaya ang atong pagka-faithful, dili faithful. Pwede nga maayong takaroon. Pwede sad, ugma, dili na sad. Diba? This is our nature. Busa, wala. Ang kaluwasan, wala. Nakabase sa atong naturalidad. Buhat ini sa Diyos. From initiation to completion, God secures our salvation. Sa sinugdanan o sa katapusan, ang Diyos nag-secure sa atong kaluwasan. Wala kita'y part meaning ng kaluwasan. Tungod kay matod pa sa Ephesians chapter 2 verse 8, this is not of ourselves. The entire process, the grace, the faith is of God. Buot pasabot, dili ni parehas siya, dili ni siya parehas kuan ba kanang safeguard na ang iyahang malimpyuhan 99.9% ra 100% yun iya sa Diyos. Wala tay gitampo bisan gamay
bisan galing ang akong pagtuo sa Diyos, iya kini, dili kini ato. Kay again, ang atong kaugalingon nga pagtuo dili subay sa kahulugan sa pagtuo nga gisulti sa pulong sa Diyos. Nga mutuo kita sa mga butang nga wala nato makita. Naglaong kita sa mga butang na umalabot pa lamang. Now, to end this is this. No part of salvation is us. Atong kalugod. Nga wala tayo parte sa kaluwasan. Even the faith, even faith is a gift of God. Bisan ang pagtuo, iyakin sa Diyos. Huwag atong may masamtan susunod pa nato ng mga pagtuon about what faith is. So, this is clear. This is not what we believe before. Nagtuuta nga ang pagtuo atong ah. So then, faith. So then, about salvation, natay parte kung ang pagtuo atong ah. Apan klaro kayo ang pulong sa Diyos that salvation is by grace through faith and this is not of ourselves. O kining katunduanan nagtudlo ni nato nga mas mahimo patang dependent sa Diyos tungod kay bisan gamay wala matay ikatampo sa kaluwasan. Mas mahimo patang mudugdog, mas mahimo patang musalig, mas mahimo patang mudipinde sa Diyos tungod kay wala man tayo ditampo sa kaluwasan bisan gamay. Wala tayo parte. Iyakin itanan sa Diyos. Bisan kining pagtuo na aniyakan nato. Kaya kung saligan nato ang atong kagalingon ng pagtuo, kung sa may kalahian nato kang Satanas o sa mga demonyo nga nagtuo-usab sa Diyos nga nagpangurog pamanggating sa pagtuo sa Diyos apan kadto nga pagtuo ila lamang kadto nga pagtuo dili kadto gikan sa Diyos busa kining pagtuo-usab nga mo'y hinungdan nga naluwas kita atong sayran nga kini gikan sa Diyos o dili kini ato ba. Again, wala kita'y parte bisan gabay sa kaluwasan. Iya kini tanan sa Diyos. Musa, labaw pa nga pupinti kita ngadto kaniya. Mayon kung tayo.